sa mga panalangin nga among gipangandoy alang niini nga adlaw. Itugot Ginoo nga ang balaang nga Espiritu Santo may mamuhat sa tag sa namo ka mga kinabuhi, matudloan ang matag usa ka namo sa pagkinabuhi aron mahimo kami likon, magbalasigon kanunay sa among pagsimba ug sa among pagpangalagad kanimo. Tandugang kasing-kasing sa uban nga mga igsuon nga wala pa makaabot ngani, itugot Ginoo nga ang imo usab nga presensya mo'y magauban kanunay kanila ug magahatag og conviction aron sa sunod nga higayon Ginoo padayon kami magkahiusa alang sa pagsimba kanimo Ginoong Dios. Ang tanan akong gipangayo gilauman, panalanginan mo ang pulong among pagasaluhan karong kabuntagon ug itugot Ginoo nga makabaton ako gahom og kaalam sa pagtudlo. Akong gipaabos akong gagalingon kay wala man ko'y mahimo kung wala ka. Sa ikaw ang akong lauman nga mo'y naa sa among taliwa kay ikaw man ang among ginasimba ug gialagaran hangtod sa kanturan. Ang tanan among isalig sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo nga miluwas. Amen. Walay nakakita ito niya. Kumusta mga igsoon? Uban lagi adunay mga pagsulay, diba? Uban dunay balatian gani. Ako pag-ulang sa kong ayuhan na ikan sa paglubog tungod sa grabe ang debate. Ikan sa pamaol o nakaliksikan pa yun. Medyo ni hagba. Pero pinagi sa tabang sa kaluoy sa Panginoong Diyos, ana pagihapon ta karon tungod kay ang atong tinguha o atong kasing-kasing makita man sa Ginoo nga dili gyud ta mangunong sa pagsimba kaniya. Usa hatagan kita niya ang lawas, amen ba? Kita niya pakiyason tungod kay pero nagkunahuna ka na gani, nagplano gani ka nga basig maglain akong lawas ani di sa sunod di sa gyud ko mosimba kana pakyas gyud ka sa imong tanan nga imong pagabuhaton. No, amen ba? Sabtan ba nato? Amen. So, dili sayop ang imong nahimong desisyon karong kabuntagon tungod kay gipili nimo nga niya ka karong buntag sa imong kapag bless ka karon kay na ako. So tungod kay ang panahon karon sayod naman ta nga nagpakita lang Ginoo mga timaan na hapit na gyud matapos yung kalibutan. No? Hapit na ang tanan nga mga panagna sa Biblia ligawas na. No? Katong na inipula ang langit bisag asa na nasod excuse me, ipula ang langit, no, na yung mga lugar na mga nasod na makita ng mga ganun sobra kapula ang langit mo dugo gani adlaw pa unya sa tupang ng labay ng mga katuigan nakita nga ang dagat ni pula sa murag dugo o dito sa among gipuyan tingala may nga ang dagat pula na tungod kay naana dahil na sa mga timaan, no? Na kaning ulahi ang gubat nga ginaingon nga mabot gina ang gitawag World War III. Usa aron nga maandam ta gusto sa Dios nga makapaguntag mo pagsalig na unsa man ang mahitabo aning kalibutan, unsa man ang dangaton sa atong ginabuhi kung magpabilin tan magipakanon, kung magpabilin ang tapat sa pagpangalagan diha sa atong Diyos, may gidauman kita sa umabot. Amen ba? Labaw sa tanan ang kaluwasan na iyang gisaad alang ganaton. Basahon na to ang pulong sa Diyos akong gihangyo ang tanan di sa paghatag o pagtahod sa atong pulong sa Diyos atong pagabasahon dinhi sa 1 Samuel chapter 2 verse 30 ingon ri busa mingon ang Ginoo ang Diyos sa Israel, akong gisaad nga ang imong banay o ang banay sa imong amahan mag-alagad kanako hangtod sa hangtod. Apan karon ang Ginoo nagpahayag dili ko kana buhaton kay ang nagpasidungog kanako pasidunggan ko usab ug ang nagsalikway kanako isalikway ko usab. Mag-ampo ta pag-usab. Langit no ba ang Dios padayon kanamong isang pit ug pasalamatan. Kung kay nasayod ka Ginoo
Sa among kasing-kasing una nga ikaw lamang ang among pagasimbahon. Usa wala na mo himo ang rason ang daotang nga panahon nga among nakita karong adlaw. Itugutan yun namo Lord nga maningkamot kami nga makadangat ani nga dapit aron amo kang simbahon pasalamatan tungod sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Busa naglaom ako nga mamuhat yun ang balaang nga Espiritu Santo sa among taliwala, ablihi ang among kasing-kasing unang narumasabtan ug ikinabuhi namo ang imong pulong sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo ug manuluwas. Amen. So sa matag kinabuhi sa tao, dunay gihimong saan ang Dios, no? So pero sa senaryo nga atong nabasa, ang giingnan sa Ginoo, ang Ginoo mismo misulti ngadto kang Ilay. Kinsa man si Ilay? Ang usa ka pari sa unang mga katawhan sa Dios. Pare sa Israel, no? Si Ilay. Nga kung nakahinumdum mo kini si Ilay, mooning nag-ingon og kang Hana, katong si Hana ba nga dugay na kaayo may anak, no? Ya, duha man ang iyang naman si Karibal, unya ang iyang bana ay kibali duhang asawa. Ang iyang Karibal sigig ngon sa inga, wa mo kay anak mo na nga di ka permit dulgan sa atong bana. Kaya sa unang panahon duha man ang hindi duhaon, hindi ganon, di ba? Pero kini si Ilay, mo ni siya ang tingala man siya nga si Hana, sige balik-balik nga to simbahan. Sige ampo ba nga magdanguy-nguy, magkurog ba sa iyang pag-ampo tungod kay ang iyang ipangayo nga magkabaton siyang anak, di ba? Unya paggawas ni Father nga si Ilay, ningon si Ilay nga kanus ang magmapuwasan sa imong kahubog, di ba? So nasave si Ilay sa iyang interpretasyon. Pero ni ana nga bahin mo na si Ilay ang gisultian sa Ginoo. Ingon pa niya, sa diha nga si Ilay gibutang na pare, no? Kay ang pagpili sa Dios aron mahimong pare maghatag og katungdanan sa tao gikan na sa mga kaliwatan ni Abraham, no? Gikan kang Abraham isa ang pare nga igsoon ni Abraham si Aaron, di ba? Si Aaron. Unya gikan kang Aaron ngadto kang Sadok o kang Pinihas hangtod sa kaliwatan ni Ilay. Pipila na katuig ang nanglabay. Pero ang saad sa Dios nga sa tanan sa tibuok nimong kinabuhi, sa tanan nimong kaliwatan aduna gyud mosunod nga mahimo usab nga pare, no? Ingon pa gyud siya, ingon pa siya, busa miingon ang Ginoo ang Dios sa Israel, akong gisaad nga ang imong banay o ang banay sa imong amahan mag-alagad kanako hangtod sa hangtod. Kamo na? Kung pananglitan ikaw gitawag ka sa Ginoo. Unya sa nanglabay panang natigulang ka ang imong anak mga lagad sa Ginoo. Kaya naman, dunay saad ang Ginoo. Ang saad sa Ginoo nga magkabaton kag nindot, nakagmalong ang satisfying life. Amen ba? Ang saad sa Ginoo sa imo sa dihang gitawag ka aron ka mga lagad sa Ginoo, magkabaton kag mga anak nga maghatag nimo kalipay, mga makapangalagad usab sa Dios, no? Kita isip mga Kristohanon, kita gitawag ta sa Dios tungod kay duna tay mga gitawag og inheritance, unsa man inheritance or hereditary, kanang kaayuhan sa panglawas o ang inheritance kanang puy-anan nga ana ang kalipay, di ba? Kanang kaluwasan gagisaad sa Dios pag-abot sa adlaw natapuson na kining kalibutan na o dili ta mawat-an sa paglaom samtang anapatan naningkamot aning kalibutan na moabot man ang kapakyasan mga pagsulay sa kinabuhi tungod kay nangalagad ka sa Ginoo. Ayaw ka bala ka igsoon nga naman doon na kay gitawag nga
mapanunod legacy. Amen ba? Kanang imong mapanunod, matawag ta, ang imong mapanunod nga dili katandi nga butang ning kalibutan. Isang pagkinsang datua, wala ikatandi ang imong mapanunod nga kaluwasan. Ang kalipay nga walay katapusan. Matod pa sa Revelation chapter 21 verse 4, pahiran sa Dios ang atong mga luha. Kay sa dapit nga atong pag-adtuan, wala na'y kasakit o walay kagulanan. Lunon kalipay, walay gabi pulos adlaw, kay ang Diyos man ang naghatag og kayat sa mga gabi. Amen ba? Wala na'y kasakit tungod kay wala na'y balatian nga moabot sa imong kinabuhi. Wala na'y problema. Wala na kay mayroon nun. Mayroon sa kuryente, wala na kay wala may kuryente dito. Kaya naghatag kayo ang Ginoo naman. Amen ba? Pangandoy ba nato na? Kusa kita nga mga Kristohanon, gihatagan ta katungod ang pagpangalagad sa Ginoo sa panahon nga dili nimo tumanon, pakyas gyud ka sa imong gitiguan. Madato man kaning kalibutan na kulang gyapon ka sa kalipay. Manaa man nimo ang tanan. Unsa ka pagka guwapa. Mulabo pagkas ka artista ka guwapa, ka guwapo. Apan ang Ginoo mubiya sa iyang saad. Kita ang pinakamakululoy pag-abot sa adlaw ang hukman na kinang kalibutan. Amen ba? Ay walang ipili ang impyerno. Dato ka. Pero kasagaran nito mga dato o mga garboso, mga hambugira o mga hambugiro, mapahitason. Duwa dito. Pero ang mga tao mapabsanon, mga tao nga mulahutay, panahon sa mapagsulay. Kana ang tinguha sa Ginoo nga iyang luwason. Ngayon kita nimo ang iyang senaryo, ang giingon, pwede di ay kaning mensahe sa Dios mahimo di ay nga bisan anaa na ka, nagdungaw na ka sa baba sa kaluwasan, pwede ding usbon sa Ginoo ang dagan sa imong kinabuhi. No? Kana ingon man siya diri. Akong gisaad nga ang imong banay ug ang banay sa imong amahan mag-alagad kanim hangtod sangto. Pero sa panahon nga si Eli napakya sa pagmatuto sa iyang mga anak nga manununod usab sa pagkapari, tua sa simbahan kanunay nagpuyo, napakya siya sa pagtudlo. Muna nga lisod kayo ang atong gobyerno gikuha ang GMRC. Di ba? Sa nang labay nga mga government, itang-tang nila ang GMRC, wala na. Dili na ka makitag bata nga. Gawas lang nato kay ang atong mga anak, gitudluan man po nato. Layo pa kayo, amin ko. Di ba? Pero na mo amin mo, 5 kul. Di na mo amin, 5. Joke lang, wala na di sa tuwa. No? Wala na di sa tuwa. Kita mga Kristohanon, ginatudluan man ba? Ato kung itudlo sa itong mga anak, kaya may gisugo, di ba? Ingon niya nga, itudlo sa imong mga anak, sa niyang na matulog ka. Di ba? Kung sa mo nang itudlo, GMRC ka ng good manners and right conduct. Huwag sa diyang mubangon ka, itudlo ko di mo. Huwag sa diyang manglakaw mo. Di ba? Sa Deuteronomy, mo nang isugo sa Ginoo. Tudloy mong anak, sa diyang nangatulog mo, nang higda mo, ayaw mo ito, nak, maugini buhato ni mo ha. Mamin gikab sa kinsa mga tao, ayaw gingon ang call 5 ko. Di ba? So kinahanglan magkatunta. Kay kini si Eli nga pare, bakya siya sa pagtudlo sa mga anak. Gani ang iyang mga anak, naa sa simbahan. No? Una nga ang saad, kaunta siya o ang iyang mga kaliwatan, pila pagsiglo ang mulabay, matigulang man siya mamatay, naagi musunod sa pagkapari sa ilang mga kaliwat. Amen ba? Amen. Kung sa kita, kung ang atong tumanon ang sugo sa Diyos,
dili na ito isalipay kay ang title ni akong giwali, ako ni gititulan siya og pagpasidungog. Ingon man diri, no? Ang sa verse 30 verse 30b, ingon diri, apan karon ang Ginoo nagpahayag, paminaw pa kayo. Apan karon ang Ginoo nagpahayag, dili ko kana buhaton kay ang nagpasidungog kanako pasidunggan ko usab, kung ang nagsalikway kanako isalikway ko usab. Mong napakya si ilay sa iyang gilauman nga magkabaton og kaluwasan pati ang iyang mga anak, tungod kay wala man siya makakadisiplina sa iyang mga anak. Amin ba? Wala niya madisiplina kay iya pang madisiplina. Oh? Mapadayon unta sa Ginoo ang gisaad niya nga ang iyang mga kaliwat, dunay kaliwat nga mosunod pagkapari, mga lagat sa Ginoo mahimong kalipay, mahimong katabang sa tibuok lugar kung ahain sila gipahimutang. No? Dili mahimong badlungon. Ikasagaran ka ng mga bata, gagmay nagbigil. YEWA. Di ba? Padungugid niyo ko ng mahagi ka sa mga bisag group chat, walang ginala ko. Moses nga, i-out ko ani ha. Ayaw na ko ibutang aning group chat nila. Kaya tanaw ako, puro yawa. Agit-chatan po na ako na ayaw mong pamalikas diri. Kaya kung sige pa mong pamalikas diri, huwag na ako ibutang ang mga lang. Na ay gusto, dili gusto maminaw ang iyong ang siya na ingon, uy, ayaw mo pagpamalikas dito. O siya na yung nag-ingon. At least, chatan ako nga. Bawal, ayaw mo pamalikas diri kay daghan ka ayaw dili gusto mo maminaw o mabasa anak. No? So, kita mga natudluan ta, ang atong mga nakinahanglan, ato po silang tudluan. Ganawan, kay kung mapakyas ka, pakyas usab kita sa atong gitingwa nga mao ang mapanunod sa atong mga kaliwatan, ang kaluwasan nga gisaad sa Dios. No? Basahon nato padayon. Apan karon ang Ginoo nagpahayag, dili ko kana buhaton kay ang nagpasidung kanako pasidunggan ko usab, kung ang nagsalikway kanako isalikway ko usab. Klaro kayo ang nahimo ni ang usa ka pare nga si Ilay nga nasalikway niya ang pagtulon-an ang gihatag sa Dios kaniya, ang pagdisiplina sa iyang mga anak. Usa isip mga ginikanan, no? Ibuhaon na to disiplina o pagpantun sa atong mga anak aron dili mahimong kaulawan. Amen ba? Amen. Mahimo siyang kalipay, mahimo kang inila tungod kay imong anak natudloan pa kayo sa eskwelahan pa lang, imam imong anak tami kayo imong anak ya malipay ka na. Ma'am, yung anak, paanay, alay po sa mundo ba? Alay po rin. Grabe kini yung anak, padlungon kayo. Malipay ka na. No? Kaulawan. Kaya ingon ba ito eh? Ang nagpasidung ka na ko, akong pasidunggan. Ngayon makaingon man nga wala makadisiplina si Ilay sa iyang mga anak. Biblia nag-ingon. Di ba? Ngano napakyas man siya sa gisaad sa Dios, dili ko nabuhaton. Imbis kay iyang ingon nga, ikaw ug ang imong mga kaliwat kanang imong mga anak dunay makapanunod sa katungdalan nga bisangon kanimo og labi na gyud ang gitawag na legacy, ang kaluwasan pag-abot sa adlaw nga mubalik na atong Ginoong Jesucristo. Ingon dire Biblia atong pamatud-an nga nung ingon ka nung napakyas ang usa ka pare. Dinhi gihapon sa unang Samuel kapitulo 2 bersikulo 12 ngadto na sa 14. Ingon dire ang mga anak ni Ilay. Ang mga anak ni Ilay pulos bugoy. Iyo mo na. Kisay bugoy diri gani nga mga anak. No? Ulos bugoy. So sa ito ba, klaro kaya nga si Ilay, wala niya
So, padayon na to, ingon dre. Ang mga anak nila'y pulos bugoy, wala sila'y pagtahod sa Ginoo. Grabe. Mupariay na sila, mga ulitaw na sila. Duhan niya ka anak. Ano yun doon? Wala'y pagtahod sa Ginoo. O sa iyang mga lagda, bahid sa mga butang, nga mapangayo sa mga pari, gikan sa katawan, kung may maghalad o mananap, nga sunugon ang sulugoon sa pare, may muduol, nga magdalagdakong tinidor, samtang gilatan pa ang kani, ang ginahimo sa una kay maghalad ka o mga hayop, di ba? Luton, lat-an nila ang karni, ang pandugo, ilang kuhaon, kay maumanay paghinlo sa pagpasaylo ang dugo. So kanang mga unod, kanang mga nagkalaylay nga bahin sa lawas sa karni, iya na dito sa pari. Pero unsay ingon diri? Yun na ang iyang sulugoon magdalag tinidor samtang gilad-an pa ang karni, iyang ituslog kini sa kawat ug ang tanan nga madala sa dagong tinidor maiya sa pari. Mao kini ang gibuhat sa mga anak ni Eli sa halad sa mga Israelita nga moadto dito sa silo. Ug sa dili pasunugon ang tambok, ang sulugon sa pare muduol og moingon sa tao o sa tao nga naghalad ug mananap na sunugon, hatagig unod ang pare aron iyang isugba kay dili siya mudawat og karni nga linat-an kun dili hilaw. Katong sulugoon, kwaon yung tinidor, ihatag nito sa anak ni Eli nga duha. Pare, sumpayan to. Kung ang tao moingon kaniya, ipasunog una nila, no? Ipasunog sa nila ang tambok, unya makahimo ka na sa pagkuha kutob sa imong gusto. Ang sulugoon sa pare mutubag, dili ka na mahimo. Di ba? Sulugoon siya sa duha ka pare. Kinahanglan ihatag mo kini karon kanako kay kun dili ilugon ko kini. Oh. Ilugon ko kini. Dako ang sala nga nahimo sa mga anak ni Eli, batok sa Ginoo kay ila mang gipanamas-namasan ang mga halad. So, mao nang napakyas si Eli nga maangko niya ang legacy, ang gisaad sa Diyos ng kaluwasan pag-abot sa adlaw nga labi na gyud ang ihang mga kaliwat nga dunay mosunod pagkapari. Kung sa kita mga Kristohanon, mga igsoon, gusto sa Ginoo nga matudluan nato atong mga anak. Dili lagi mahimong kaulawan. Matudluan nato nga sa panahon sa pagsimba, dili kuhaon ang halad. Amen ba? Tudluan nato nga ikaw na magtayog sila. Kita na magkaibalon kada adlaw na magkaibalon. Ito magtayog sa imo. O mga bata, pilabay tayo sa imong G's. Pilay tayo sa anang G's. Pisura. Dako ang imo o dako sa Ginoo? Ha? Dako ang Ginoo? Oh. Diba? Muna nga kinahanglan matudloan na to. Nga naman, para doon na tayo madawat nga legacy nga maong kaluwasan. Dili mapakyas ang mga ginikanan. Kita mga ginikanan, di ta mapakyas sa atong mga ginahaguan. Pagbalik-balik aning simbahan. Dili yun ta mapakyas. No? Isuon? Kasi dihang itudlo nato sa itong mga anak, magtayat ka kay magtayat, mampiko. Halag ka, kunya, ang tayat kang ginasigutan, ang panahon, na ihatag nimo sa Ginoo. No? Sa isa ka tuig, pila ba ka adlaw na? 165. Kuhaan nimo og 10%. O, dito mo ito yung bintahon. Ang ikanapulo anang adlaw, di ba? Mauna ang pila ka oras nimo nga pagpangalagad sa Ginoo. Na kung imo nang ihatag sa Ginoo ang panahon labi na sa tong pagsimba dinhi, kung dito baka sa Valencia nga hatagan ang panahon.
ta mapakyas igsuon. Mabot man ang mga pagsulay aning kalibutan na. Di ta mawindang. Dili sama sa mga tao nga wala maghunahuna kung unsa kabililhon ang katungdanan nga gihatag sa Dios kanato. No? Wala na sila maghunahuna. Madato man sila. Pero pag abot sa adlaw ang Dios mo'y maghukom. Amen ba? Ang Dios mo'y magpakita sa iyong gahom. Ingon man sila rin. Ang nagpasidungog ka nako, pasidunggan ko. Apan ang nagsalikway ka nako, isalikway ko. Busa, looy kayo ang mga kaliwat ni Ilay nga usa ka pare, no? Ato pag yung sumpayan pagbasa, kung natawa yung yung dire dili ko madugay moabot ang adlaw nga pamatyon ko ang tanang batan-ong lalaki sa imong panimalay. Maunay nakapait. Pinaka-worst sa kinabuhi ni Ilay. Kaya siya, apan karon ang Ginoo nagpadayag, dili ko kana buhaton kay ang nagpasidong kanako, pasidunggan ko usab. Kung nagsalikway kanako, isalikway ko usab. Dili na madugay. Ug moabot ang adlaw nga pamatyon ko ang tanang batan-ong lalaki sa imong panimalay ug banay aron sa imong panimalay wala nay moabot sa pagkatigulang. Di ba ang atong ipangayo long and satisfying life? Amen ba? Gusto ta nga makita nato ang atong mga apo. Gusto ta makita sa atong mga anak nga magmalipayon sila. Pero kung sa giingon sa Biblia, ingon ng Diyos, wala na'y maabot sa pagkatigulang sa imong mga anak. Kumbaga mawala ang imong mga kaliwat, papas. Amen ba? Sabtan ba nato? Usa, ingon pa diri, dili na madugay, muabot ang adlaw, pamangkin ko ang tanang lalaki sa imong panimalay. Kung panay aron nga ang imong panimalay wala na moabot sa pagkatigulang, unya ikaw masubok ug masina nga magsudpong sa kauswagan nga ihatag ko sa Israel apan wala na moabot sa pagkatigulang sa imong panimalay. Pinaka-worst so sa kita nga mga ginikanan ang katungdanan nato sa pagtudlo. Amen ba? Amen. Kamo naman nga mga anak ang katungdanan sa ang pagpaminaw o pagtuman sa itudlo sa mga ginikanan. No? Tungod kay balaod ka na nagitudlo sa Dios. Gitawag ta ug moingon ka nga pare paday ta. Gitawag ta sa Dios mga Kristohanon, mga kaliwat ta ni Abraham. Muna angay nga duna tay mapanunod. Duna tay legacy nga atong madawat pag-abot mo niya sa adlaw sa paghukom. Amen ba? Kinsa pa man ang tao nga nagpasidungog sa Dios tungod kay napakyas man si Father Ilay sa pagtuman sa iyang katundanan, sa pagtudlo sa iyang mga anak sa kamatarong, usa giwal-an siya katungod ikuha ang iyang bahin sa pagkamanumunod. No? Kinsa man ang tao niadtong 20th century o 20 ka siglo, paminawan na to. Kasi nakailag ang Eric Liddell. Si Eric Liddell, usa ka sikat nga player sa rugby. No? In 20th century, kana mga 1924 o 1925. Si Eric Liddell, sikat kaayo nga manunula sa rugby. No? Kunya, isayran nga si Eric Liddell day, kusog day siyang mudagan, maong kuha siya, aron padaganon sa 100 meter nga dash. No? Sa Olympic. Sa Italy man siguro.
gikuha siya. Dahil sa diyang sikat siya pag-ayo, gikan sa pagka-rugby player, isikat siya pag-ayo sa iyang pagka-runner. Pila ka, no? Pila ka tuig, gidala niya ang ilang nasod, ilang lugar nga, sikat kaayo nga si Eric Liddell yun, ang pinakakusog nga budagan sa tibuok kalibutan. Kay Olympic man eh. No? Niya sa diyang si Eric Liddell, naana po'y gipahigayon nga dagan, karon kay na hisayran man niya nga ang pagdagan ni ay buhaton sa adlong Domingo. Eric Liddell, wala siya motugot, nangudagan siya. Wala niya, ingon siya nga, no, i-honor na ako si Lord. No? Kay kana na adlaw na sa pagsimba. So kita mga isuon, ayo ibaylo. Di ba? Dili na ito ibaylo ang butang ng kalibutan. Dapat katuon ta, makuha niya ang pinaka-gold medal nga kuwan sa iyang pagdagan. Ihang dala sa ila, lain pang mga unsa niya. No? So ihang gi-refuse na nga di kumudagan kay adlong Domingo. Gisaway siya sa mga tao. So sayang kayo. Maimo na unta ang gold medal. Simple lang, ingon siya. Tauro na ko ang adlaw nga para sa Ginoo. No? Pagkasunod nga tuig, naa na po, wala na 100 meter, 400 meter, gold medal gapon. Unya, mas dako ang premyo kaysa katong 100 meter. No? Pagtanaw niya, dili man Domingo, nidagan siya. Unya, sa diha nga nagsugod na sila, nag-start na sila og kanang mudaga na ba? Mag-ready na sila, mag-action na sila gluhod. Na ay usa ka tawo nga nagpadala og linukot nga papel. No? Imong makuha na ang kinabuhi ni Eric Liddell. Grabe. Kaya usa di ang iyang mga ginikanan, mga misyonary di ay mga Christian missionary. Unya siya, nagdako po siya nga Kristohanon. Muna nga, iyang gitahod ang Ginoo, kaya natudluan po siya sa mga ginikanan. Pagbasa niya, ang iyang verse na yung nabasa, kaning 1 Samuel chapter 2 verse 30. Ingon na rin, letter B, ingon na rin nga, ang nagpasidungog kanako, pasidunggan ko sa yung nabasa. Kaya challenge si Eric Liddell sa 400 meter nga dili unta niya kaya sa una. Gidagan niya. Siya ang nahimong champion. Nga naman. Ipangutana siya unsa dito imong nadawat nga gitunol. Yung gaw to, agod-agod to. Pagbasa, kinsa ko nung magpasidungog sa Ginoo, pasidunggan ko sa, di ba? Mao na ito nga verse. Mao din nga verse. Busa, nagsun, di nato ibaylo ang panahon sa atong pagsimba sa mga butang ng ining kalibutan. Kung sama ng atong tingao, yes. Di ba? Matthew 6:33 lagi yun. Seek ye first His kingdom and His righteousness. No? And all these things shall be added unto you. Kapila na nag-ibalik sa ito. Unaha pagpangita ang gingarian sa Diyos o ang iyang kamatuoran kay ang tanang mga butang igahatag ran niya kanang ini atong mga butang. Ano yung mga sinina, mga sapatos, mga alahas. Iya ran ni gidugang ran ni sa Ginoo. No? Labaw sa tanan ang gihatag sa tuwa. May panglawas ug kaluwasan. Amen ba? Gidugang-dugang ran ni sa tuwa. Di ba? Kung giuna nato pag
gitahod na to ang gito umatod pa. Kay kanang honor and honor, ba man ang pagpasidungog o pagtahod sa atong Ginoong Diyos. Usa, naglaom ko nga, tinaw para sa tuwa, na ingon pa, mahimutang kaning mapausanon, di ba? Gumutuman sa kabubuton sa atong Ginoong Diyos. So, sa idangatan sa mga taong wala magpasinuo, sama kang hilay. Ang pare nga napakya sa pagtulo sa imong anak, mao nga nawad-an siya og mga kaliwat nga mahimong manununod sa kaluwasan nga gihatag sa Dios para kaniya ug ang iyang mga anak pagid ang nakapait. Mga matay nga mga batanon pa, walay matigulang. Di ba? So, ang pinakanindot, nanglan magkakaton ta sa kinaiya ni Evelyn, Exxon, na nahimong ipasidunggan sa Diyos tungod sa iyang pagpasidungog usab sa atong Ginoong Diyos. Manindog ka mga Exxon. Atong okay. Ang sinong ganda? Ganda na. Atong himahimayon pag-ayaw mga Exxon. Kung sa panahon nga nadungog na ito ang mensahe karong tumungtagon, atong itanong sa atong una-una, itanong nato sa atong una-una kasing-kasing ang mga pulong sa Diyos nga anong napaminawan karong tumungtagon ni Sol. Tungod kay ang Diyos lang ang makahatag nato og pagpasinong sa panahon nga unahon nato siya, sa panahon nga ato siyang tahulon. Dili nato ihikaw ang panahon nga gihatag sa Ginoo nga naatas may panglawas. Ug dili nato ihikaw ang panahon sa Ginoo nga gihatagan ta siya sa mga butang. Tungod kay ang tuyo ni ana ang paghatag niya ng mga butang nga alang sa kahimayaan sa Dios. Gamiton nato ang tanan. Una, ang atong kusog, ang atong mga pagdaig, ang atong pagsimba sa atong Ginoong Diyos. Noon pa din ita mapakyas sa mga butang na gipagamit niya sa tuwa. Sakyanan man. Amin ba? Gitagaan ka man og maayong panginabuhi. Plano na sa Ginoo, dili na imong plano iso. Usa, unta din ita mapakyas sa paghatag sa mga panahon alang sa Ginoo sa atong mga sa tanan nga ni anak. Labi na gyud ang mga paghalat. Dili nato ihikaw ang unsa man nga naa sa ato. Labi na gyud sa pagtabang sa atong mga kaigsuonon. Amen ba? Pagtinabangay, pagsinabtanay, paghatag, kasing-kasing mapausanon. At kung dungalan, pag awit, ini ang kanta. Wala kong galang-panan, di ko na akong kasaligan. Dili ko ipailo ang esensya mo, Jesus. Yes, Lord. Sa mga butang nilaibutan, ang mga butang lumalamay lamang. Kapag presensya mo, huwag katapusan. Dili ko
ibaylo. Ibaylo ang presensya mo, Jesus. Sa mga butang kalimutan, kaya mga butang lumalabay lamang para presensya mo may katapusan. Di ang presensya mo. Yes, Lord. Dalaygon ka hangtod sa kahangturan. Initak na sa kabutago. Malipayo ng mga kasing-kasing sa pag-uli sa mga pagpasalamat ya kanimo. Tugod kay padayon ni mong gitudluan ang imong mga anak. Padayon ni mo kaming gimatuto. Pinaagi sa mga pagtulunan nga imong gipadangat kanamo karong kabutago. Timaan sa naghingapin nimong paghigugma kanamo. Apan Lord ako mga pag-ampo. Makinsaman sa imong mga anak karon Lord. Nga nakahimo o mga pagkulang. Dunay nahimong mga paglapas ka kanimo. Nasa nang labay ng mga panahon wala na mahatagig kabililon ang mga pagsimba. Wala na mahatagig higayon ang pagduol niya kanimo. Labi na ginag-among nga pag-ampo usahay, mapakyas kami. Apan ikaw o Diyos ka nagtanaw sa among gibuhat kanunay. Naging namin pupulong Lord sa Matthew 6, versikulo 6. Nga kung mag-ampo ka, sulod ka ito sa imong kwarto. Ug siri ang pultahan. Ug pag-ampo dito sa imong amahan nga nagtanaw sa kay gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat diha sa tago. Sa salamat kay Ginoong Dios. Kanunay ka nagpahinumdum ka namin. Kanunay ka naghatag tubag sa mga pag-angkop, kaiwan sa mga paglawan. Kanunay ka mga grasya at panalangin sa mga pag-andaw na aming ginahanglan. Nasabta namo Lord kaduna kay katuyuan niini. Usa pasayloa kami sa tanan namo ng mga kasalanan. Kaman mga igsoon, mga itagpasaylo, kitang tanan, musulting at Ginoo pasaylo at ang isang pagkulang. Hallelujah. Abli ang baba, igsoon, isulting at usap ng Ginoo. Pasaylo at ulon sa mga sala, sa tanan ko pagkulang o paglapas, ditulot na makabaton at kasing-kasing na may mga batinod-anon sa pagtuman sa anong katulanan aron sa pagpangalagat kanimo. Hallelujah. Dalaygon ka o Diyos. Padayon ako nagahangin kanimo. Nadungog mo man ang mga pag-angko sa ilang mga anak. Para matubag sa ilang mga panginahanglan. Sa panahon nga sila mutuaw diha kanimo. Hindi mo silang mapayon sa mga problema nga abot sa ilang pinaguli. Hatahagan nimo kasulbaran ang ilang mga problema. Labinag yun ang mga problemang pinansyal, ang mga balatian na ikaw lamang ang sayod ni ini Ginoo. Tungod kay nasayod mi na ikaw lamang ang pinaka banggiitan na doktor ni ini kalibutan na sukad kini namugna sa mga pag-angko Ginoong Hesus na pinaagi sa imbalaang dugo nga naula sa krus sa Kalbaryo. Ikaw Lord ang magahindo sa tanan namo nga mga kalapasan. Ikaw magapanalangin sa tag-sa kanamo. Aywa ang among walatian nga naa sa among panimalay, ang among mga mahal sa kinabuhi. Aywa usab sulbara usab ang mga problema, ang mga igsuon o pamilyang walay maayong pagpinagdanay. Ikaw Lord ang magpatiliwala aron magahikap sa ilang mga kasing-kasing. Panalangini ang tanang buhat sa ilang mga kamot, ang ilang mga pananom, mga kahayupan, nga ilang atiman. Sa matag-adlaw Ginoo, ihatag na madagayaw ng ilang mga abot sa mga pananong mga kahiyupan Ginoong Diyos. Sa mga negosyante, ikausap ang mga panalangin alang sa pinipino ng mga grasya na imong giandam alang kanila. Paghahatag kag maayong panglawas ug mga maayong kaugmaon sa mga kabataan nga nagtuon.
ang tanan akong gipangayo gilauman nga ikaw usab ang panalangin ini nga lungsod ikan sa ilang mayor ngadto na sa mga konsehal ug sa mga barangay captain sa tanan nga mga lumad ani nga dapit Lord ikaw ang mga panalangin ngadto kanila maghatag og kalinaw ug padayon nga pag-uswag niining dapita sa pangalan ni Jesus nga mo Ginoo